Bukapin sa 3 milyones pesos ang danyo sa mga pananom sa kabukiran gumikan sa daotang panahon. Samtang gipalig-on karon ang panginabuhian sa mga Mag-Uuma sa Mountain Barangay sama sa pagbukas og barangay market ug ang pagtanom og mga abaka. Sayran ta pinaagi ni ining report. Kini ang mga gagmayng merkado daplin sa kalsada diin gipamaligya ang mga abot sa mga umahan. Kabahin kini sa barangay market nga gibuksan sa City Agriculture aron na ay kadisplehan ang mga Mag-Uuma sa ilang mga produkto. Apektado man sila sa padimbya apan gikinahanglan nga maningkamot gyud aron makasugakod sa ilang kinabuhi. O may manangas. So, wapan dyan gahapon ibalik ang mga tao? Wapa kay sir ay na manangas-tangas gotay gamay pa kayo. Ay hinahinay lagi sa tao sir, hinahinay lang para mabuhi mi. Dakong hagit karon sa mga Mag-Uuma ang pagsustener sa ilang panginabuhian, ilabi na nga nihit pa ang mga suki nga mamalit sa ilang baligya. Usahay maapektuhan pa sila sa daotang panahon sama sa nakalabayng mga adlaw nga nakasinati og pag-uwan-uwan nga midanyo susab og kapin 3 milyones pesos nga pananom sa Mountain Barangay. We keep on monitoring, especially karon nga kuan ra gihapon. So we keep on campaigning sa atong mga Mag-Uuma, ang atong mga farmer associations nga anything na mga incidents nga magkuha we are reported. Also we are coordinating with the barangay officials also. Lakip sa alternatibong panginabuhian nga gipaila sa gobyerno mao ang pagtanom og abaka. Napili nila ang barangay Tabunan tungod kay haom kini sa pagtubo og pagpalambo sa abaka industry. Gibalik lang nila kini kay mauman kini ang kanhi panginabuhian sa mga mulupyo sa dapit nga nawagtang. Mato di Binamin Gumo sa Philfida Region 7 nga dako kaayo ang panginahanglan karon sa abaka ug taas usab ang presyo dinhiman sa nasod o sa gawas. Kay tungod sa dakong panginahanglan sa abaka karong panahon na natay demand gap of almost 100,000 kilos. Ang atong present production base atong akong presentation kanina nara 69,000. Dako kay ni katabang sir kay ngano kuan kay dugang man yung panginabuhian namo diri. Nya labi na nga karon na kuan gid nga ang abaka ang lanot ay mahal ka istanan day ang kilo. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.